Ano naman tayo nanimbalay sa kuan? Itong sikat naman ang balay diri. Tana talaga. Oy, dam, may buntag dam. Oh. Unsay ato dong? To dapit ang balay sa sikat nga manang balay diri dam. Ato ara sa unahan dong. Nga ikaduhang banlag dong. Sige dam, salamat dam. Unsay tuyo nimo sa manambal dong? Magpatambal unta ko dam kay sakit akong ulo dam nya ag kalipong ko. Nya sakit pagid akong tiyan ug likod. Aw. Kaya kayo na niya dong kay bangitang manambal na dinhi. Unsay padayon mo sa unahan dong? Sige dam, salamat kay dam. Okay. Ubos. Nanawag. Unsa man? Boss. Nagpatambal, paingon na diha. Man yung sakit? Ang sakit daw niya kay ulo, likod, ug sakit po daw yung tiyan. Sige. Basig ipalong na ang cellphone, basig madunggan ka. Ay kalimot, boss. Ang porsyento na ko, ha? Ay, may problema. Sa sikat naman ang balay. Ayo! Ay, Noy! Dayon, Loy. Salamat, Noy! Manila lang yun ka ba? Ako lang yun ako hiwatan. Noy, nalagi ko. Ay, nasahid mo nga na ako, Noy. Ganina ra ko nagulat ni Monoy. Nahibalo lagi ka, Noy, nga mandi ko, Noy. Ang bede, himulsuwan ti ka di. Uy, labot imong ulo. Sakit gid, Noy. Sakit imong likod og tiyan. Oo, Noy. Hindi ko naman ang balay ba? Kuan kay ni siya ba? Nagitindi siya tinuod nga gahom ba kay ibalo man siya sa akong sakit. Nga ibalo po siya mga anhi ko diri. Ang pangbati, dali lang na mawala. Lusinan ti ka. Oh my god! Don't lasi! Oh my god! What the? Bravo! Dirasi! Oh my god! Don't lasi! Oh my god! What the? Bravo! Magkuha sa akong dahon ha, kay akong itambal nimo. Plato ra man lagi na tay. Tanawa lang. Muni siya nga mga dahon ang tambal tay. Una. Noy, salamat kayo sa imong pagtambal no ya. Sus maulian, naghinahinan lagi og kawala ang mga sakit-sakit sa akong lawas noy ba. Salamat kayo noy. Epektibo gyud kayo imong pagpanambal noy. Noy, agto na ko noy. Salamat kayo noy. Balik-balik lang. Kwarta na. Dahil magpalit pa kong bino. Muning simple na pangwarta. Mailad sila ba? Uy, boss. Ako ang porsyento kain naman. Away problema. Oh my god! Don't lasi! Problema. Sunod gani, inana ang buhata. Para di magpatambal sa kuha, makakwarta po ka. Bakit niya po yung maihag ani ba? Ay magtuo sa oras.
Misyon? Pagtila payat, ang unang makaakyat, may makahikap. Ha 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 ha.